gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o pizza 8 na. Buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon, natagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutanan karon nga buntaga mahigala. Humani adtong usa ka pulis sa Mandawi nga nabaybas sa may Mambaling. Ni ay laing pulis nga sa Mandawi gihapon assign. Nagdakpan kay gireklamong nanukmag, nanion og armas og nanghulga pagyod sa usa ka barangay sa maya barangay sa Pangdako ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Sikop kini karon og natanggong sa kapulisan. Straight to the point. Naunay mga higala, pagtanggong ang usa ka pulis sa iyang mga kaubang pulis. Straight to the point. Gumikan ining iyang gibuhat. Nakatanig pagtagad ng buntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin usa ka armadong security guard. Gigukod kini sa taga-SWAT kaganina nga kadlawon og napusilan kini human nagdumili pagtahan sa iyang kaugalingon. Straight to the point. Sabay na hitabo sa bintawon ini maong security guard nga armado man mga higala og wa man mo patuo, ngano ka ni mga higala tagatanig pagtagad sab karon nga buntaga stuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin kandidato pagka-gobernador sa Sugbo Pambari 4. Wa mo tunga sa buhatan sa NBI 7 human kini gisubpina aron kuhaan og katin-awan labot sa nadawat nga mga donasyon gikan sa unsa man ning maong mga donasyon matud pa. Pagdawat og donasyon sa iyang foundation mga kahigalaan. Straight to the Kay point. matod pa mga higala kini si Pambari 4 doon na ni siya foundation og matod pa ni tabang na ni kaniadto sa mga gigutom og uban pa mga sukit tigpaminaw. Unsa may ngan ini niyang foundation na indeken? Og kanus man iyang foundation ba dugay-dugay naman iyang foundation? So sige na siya tabang-tabang mga higala. Unya nireklamo ni mga kaigalan spam nga unsa ba ning hitabo ang karon mga kaigalan ni dagan sa gobernador kontra mahigalang Governor Gwendolyn Garcia. Medyo karon pa man sa gisusi mahigalan iyang foundation nga ipasusi na kay ngano na nga nidawat o mga donation. Atrik pagtagad ron mahigala na naman ang politika. Sa una pa magkamusod sa politika. Di okay lang to imong foundation, Karon mahigalang ni sud na ni bangga sang Governor Gwendolyn Garcia. Giapil po og susi ning iyang foundation mga sukin tigpaminaw. So gipatawag kagahapon sa NBI, wa man no show man mahigala si Pambari 4. Straight to the point. Katanig pagtagad lumuntaga mga kaigalaan Kay matod pa niya mahigala nga dugay naman nga naa na iyang foundation ug dugay naman ning nitabang si Pambari 4 nganong karon pa man ni mga higala gisusi. Pero matod pa doon naman kuno fans sab lagi nga gikan sa Philippine Navy paingon ngadto sa iyang foundation nga giingong wa kuno'y permit gikan sa DSWD. Straight to the So ato point. ning subayon mahigala i-explicar nimo ni Pambari 4 kung maka-explicar ni Pambari 4 labot ani kini si Pambari 4 mahigala mo ni ani alkontra karon ni Governor Gwendolyn Garcia pagka-gobernador sa Sugbo mga kahigalaan. Straight to the point. Now ato ni tagag pagtagad mga sukintig paminaw kay nagbagulbol ni mahigala nga unsa man ni gigukod naman ni ron. Sa una wa man ni murag baliwa man lang. Mo na giingon mahigala wa pa man kamusod sa politika lagi sa una. Unya kini ni ang nisod na magas politika ron di gukod na. Kwestiyono ning imong foundation. Labi na karon mga higala nga medyo murag nagkaarangkada na ning isyu mga kaigalaan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya si Pambari 4 mahigala kay Duterte, si Governor Gwendolyn Garcia mahigala mibutyag pud siya nga wa man kuno sa gisulti nga mga negative sad batok ni Duterte. Straight to the Unya point. man ta masayod ini mga tawo unsay dagan ini kalakihan ron. So mo ni mga higala ang nahitabo. So kung doon na tayo panahon, mas mayo sa siguro nga atong matagag higayon kinis Pambari 4 nga ato mga higala ma-interview diri sa atong programa. O ginsab atong patubagon mahigala si Gobernador Gwendolyn Garcia. Wa pa ko ka meet ani Pambari 4 siguro in person day. Kita na ba ko niya sa personal? Wala pa man ka bisita dito sa Biana no.
Sa ato ning nga tagag pagtagad mahigala kay pero siya maoy kuani usa ni sa mga aduna say mga sa YouTube channel niya. Okay, so ato ning tagag pagtagad sa mga sukin tigpaminaw. Mo nang natingala tong uban mga higala nga dugay naman ang foundation ni Pam. Nganong karon pa man na gisusi sa gipasusi. Straight to the Ato point. ning tagag pagtagad mga kahigalaan ha. Sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. naunsa man ning hitabo agyod mga sukid tigpaminaw na maging ang politika mga kahigalaan og wa lang ni siya mo dagan og gobernador da okay ra siguro to iyang foundation ha. Dagan mag-gobernador mga higala, gisusi niya foundation og unsa ni. Ato na agi katawa mga sukid tigpaminaw mo nang expect na lang gyud ka. Once mosod gani ka ng duwa mga sukid tigpaminaw, na uting kayon kay gyud tama sa ginhawa. Unsay mga issues mahigala, lugiton gyud na. Og wa gani ka makitang isyu, butangan ka magigani isyu. So mo nang imog yung ibansay-bansay imong kaugalingon once mo decide na kang mo anha na ka mo sud na kanang batdapita. Dahala kumbate na, Straight to the point. Katanig pagtagad ron mga kaigalaan. Pero og ato una-unaon sa tanaw ko nako sa Governor Gwendolyn Garcia day ligon man sa Governor Gwen. Tanan mayor na aman niya indeken, no? Tanan ko na aman niya so tanaw ko layo ra kay si Pambari 4, no? Pero kani nga mura og gipatulan niya si Pambari 4 makaingon sa tayay murag na 13 sa siguro Gwen aning kalakiha day indeken. Panalitag pasagdan na niya, sige lang, wara na, layo ra na sa tinuod. Medyo, kuan man, no? Pero kinini ang, iyan ay mga higalang napasusi, o kinsa may nagpasusi, siyempre, ang mga tao may higalang naminaw na to, karon may ingon magyod, di siyempre, panaylain ang kontra sa politika. Straight to the point. So kini kung gipasagdan lang ni mo nga murag wara kumpiyansa na kay sa Governor Gwen Indaken. Pero sa politika man gud na sa giingon gud nga di gyud ko kamo kumpiyansa. Kay daghan may na disgrasya ng kumpiyansa. So kini iyang kalaki ron wa gyud kumpiyansa ni mga sukid tigpaminaw. No, daghan tanig pagtagad karon nga buntaga kay unsang tuigan ni iyang kuan ni Pambari 4, unsang tuigan ning iyang foundation. Sige naman matod pa sa itong hibawan, although sa ako nag-iingon, wa pa kay ko kaila ining Pambari 4, in fact, wa pa ko kamit in person. Matod pa, doon na naman nidaghay mga natabangan sad sa iyang foundation, doon na mga higalay kinini ang mga pagpanghatag ito sa mga kabos, matod pa, kana ato na nadunggan mga sukid tigpaminaw. Nya karon ni desider man siyang mudagan pagka-gobernador kontra ni Governor Gwen. Now, kung maghisgot tag leaders, medyo way dag-anan spam, layo raman mga higala kay wa maging mayor bisag usa siguro sa Pambari 4. Pero sa pikas bahin og ang mga tao mura man gud og nisakay ni sa issue karon kan Duterte. Kay kini sa Pambari 4 matod pastor na hibaw-an mao ni ang giindusar karon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the So point. ta masayod unya og ang mga tao mahigalag unsay mahuna-hunaan. Unsa ni iyang foundation? Simply Share Foundation, Simply Share Foundation Incorporated, SSFI. So, natukod na yung foundation na ito pang 2015. O kunya, doon na say mga pangtabangan, matod pa, sige lang tabang, sige tabang. Wala rin na question niya. Karon ni Dagan man, di question. So, ang NBI gyud mahigala maoy ni Subpina, kay kinini ang gisumpinahan sa NBI pero wa man no show man kagahapon kay explainahon siya ining iyang foundation mga sukid tigpaminaw. Straight to the Mo point. na nga ako nakunahuna na sa gyud ko, no? Diri sa DYHP gahapon, to be very honest na lang gyud. Si Inday Aida kung ginanday, kinini ang ato lang gyud atong tabang-tabang ba kita transparent ra ba ta sa DYHP, no? Wa man gyud tay problema, prebuyag lang kay wa man tay trampas DYHP ug IFM. In fact, mga taga-radyo mo nay buhaton gyud. Na dunay tabanganan atong ibutang atong GCash number, mitabang mo na mo diri, pagtabang na mo diri kana mo na nga transparent gyud ko pila may nadawat na. O mo ni atong nadawat na. Nya human ihatag dito, ihap gyud. Mo ni ang katong gihatag sa mga tawo nahatag gyud, no? Ako yung Inday Aida mangayo na tag kining permit sa DSWD gid anay kay basi kita po'y gukuro niya pohon. Kunya dunay masukot na tong komentaryo niya mingon niya ipagukod po na si DYHP ngano nang nangayog tabang nga gitabang sa mga tao. Akong giingnan si Inday Aida gahapon day iklaro talang gini day kay basig mapalihat ang Pambari 4 ini.
Kay duna kunoy mga donasyon dito sa iyang Simple Share Foundation may gisusi ron. Ha? Ato ning klarohon pero kining ato din niya mga higalas DYHP. Klaro-klaro basta ganun ato kay transparent maning ato mga higala. Kining kang Pambari 4 mga sugid di paminaw 2015 sige naman siya dawat og donation ning iyang foundation ya sige tabang 2016 2017 murag wa man lang toy kisaw. Karon mga higala nga medyo nidaga na siya, di nakisaw na gyud ni. Pero maayo pod og makalugar ta ato ning tagaghigayon sa nga atong ma-interview ni si Pambali 4. Basin siguro pod kuan kay matrigger naman ita wa man lang kumutagad kay ining isyuha inanay pero karon og dunay mga pagpanggukod panalitan di ato lang gyud mga higalang mama ito nahibaw-an nga digigukod gyud spam ron kay nidaga naman pagka-gobernador kinsa gyud spam mga higala ug wa pa nimo dagan wa araman tani problema ha pero ato papatuwagon si Governor Gwen para mapatas pod mga kahigalaan ha Straight to kay the wa point. magilay mapasanginlan kung gi gukod ning iyang foundation nga mitabang wa magilay pasanginlan nga gigpagukod sa kontras politika ha pero di po ta mohatag dayong konklusyon anak dayon mas may pod nga mabati nato ang duha ka habig so mabati nato mahigala si Pambali 4 nga matud pa mahigala Pro Duterte mabati po nato si Governor Gwen nga miingon po si Governor Gwen nga wa man po siya mudaot ni Duterte. Kaya tinuray lang bitaw umta masayod yun indagan sa politika day kay kining o sa basketball pa kining bola lingin man. So lisod man po kayo kumpiyansaan basit niya hinuog mo kumpiyansa delikado man. So wag kumpiyansa mahigala sa natad sa politika. Tagad-tanig pagtagad rumbuntaga mga kaigalaan sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. tinuray lang wa ra man koy hunahuna gyud gani day wa man ko hunahuna ani nga kani Pambali 4 kono pero karon mo mag unsa man ning kalakihan mo ning dako man ning iyang isyu. So ato siguro ning pangitaag pamaagi tingali pipila ka mga adlaw gikan karon ato sa ning hinabion desto nga si Bianan be kay aron nga ato sa ning ma-meet in person og ato sang mapasulti unsa man iyang mga plano ha unsa man ning iyang pagdagan pagka-gobernador Sugbo. Straight to the Pero para point. mapatas po ta, mas may po ato sang mahinabi si Governor Gwen ha para nga mapatas ang atong presentation mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mahigala ni ay usa ka lalaki ni saka man sa lubi. Oy. Pero maayo gani mga kaigalaan kay usa ka adlaw ni saka ni naog na nakonbinsira nga panaogon lang. Ni saka sa lubi didto gyapon ni sa Argao. Oy ngano daghan may manakahay lubi ning Argao. Atong pagtagad lumuntaga mga kaigsunan gikan sa buntag nahapunan kini una na naog gikan sa lubi og nasayran nga upat na ka kananan nga way kaon-kaon kini mong lalaki sa wa pa kini mo saka sa lubi. Wala ning nagutman na siguro ni may gala gahapon sa buntag siya ni saka sa lubi og pagka alas 3 sa hapon na naog mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa kauluhan ang Malacañang mikumpirmar nga dunay 11 ka mga opisyal sa gobyerno nga mutambong na sa sunod nga Senate hearing may kalabutan sa pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Kay si point. Senator Amy Marcos mibutyag naman nga dunay mga subpina gyud nga ipada mga higala. Nan kun dili ka mutuman sa subpina, medyo delikado kung sa sunod nga mahitabo ana. No? So kanana ang ni confirm ang Malacañang nga by next hearing kanong Abril 10 adlawng Huwebes mutunga na sila og balik didto mahigala sa Senate inquiry. Straight to the So point. pagkakaron mas may na mutunga lang gid mo para mosunod mo sa unsay mga protocol unsay power sa Senate pod. Kalisod man kay magka constitutional crisis ta ining kalakiha. Siyempre og di pod mo mutunga si Turim ahat og tunga dito, si Marvel og si Jean Fajardo lisod basad. Nga hino yung mga bugar anak nilang kalakiha dito. Sa tagaan tanig pagtagad rumuntaga mahigala kay mutunga na gyud pero mo invoke lang gihapon matod pa sa executive privilege. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad unsa kay may tabo sa sunod hearing. Unya sa laing bahin ubay-ubay nga mga opisyal sa kapulisan nga bag-ong na-promote sa katungdanan nanumpa didto sa Malacañang. Apil sa na-promote nga labihang lipaya gyud mga higala nga na-promote og hugot gyud kayo ang paggalamano nga congratulations mao gayod si General Nicolas Torre. 39 ka mga police officers ang na-promote kagahapon o didto gyud sa Malacañang mga higala isnapi salot gayod si General Torre nga maoy na-promote. Usa sa mga na-promote og daghan gyud ang ipakpak sa ding gitawag ang iya nga
Sipa kayo, General Ture, General Jean Fajardo. Ha? Kana mo ay pulis, ha? Mosunod yun og order mga sukit di paminaw. So kadtong uban nga nagunahuna nga kini Ture, wa mosunod sa balaod, pero tanaw wala niya. Mosunod sa balaod pero na-promote man. Asa man ka, o ikaw may pulis ka, asa man ka, mosunod yun sa balaod, nga di ma-promote, o sa mosunod, bahala di mosunod sa balaod, nga ma-promote. Atong pagtagad rumuntaga mga higala kay doon naman to'y daghang mga kakulian, klaro man kayo sa mga kamera kay uso naman social media karon. Ang balaod nagbutyag man mga higala nga kining rights to counsel na amang gyud na. So si Duterte klaro man ingon siya nga ang anak kong abogada mo'y akong lawyer paarion siya. Kana gidinay man na mga kagilaan suwa masunod ang balaod. So kaingon ka nga tanawas Ture angay ning pasakaga kaso gani kay wa mo sunod ba sa balaod. Pero na-promote man ha. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.